الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariyami si iku agama Islam. Si itanupman na kapapantagi sa giyang kaiya alungan na di maat isay niya gawi mapia si erakatan wa mga Muslim. Ito kailangan na giyang kaiya oras gawiin na kusar tanu sa giyang kutwa kang galabag sa mapia. Giyang kutwa di tanu di ka preparado si iku mga deto paman na makadarpatan sa giyang kuto kitindegan ko sambayang di maat. Padaruwag yung kutuwa kabatiya sa Quran o di na sumanga galabak ang mga pipiya malay balas. Mga bangsa ka ng mga pagariyakan sa agama Islam ay man tuwa mapumagusay tano na isay niya kailangan maswatano. Importantid na iya paman nakaknalata nuron. Aginan so paman na kala inapsu o di na kala inanga kala ibubaya si iku dunia. Pagusayin tanuan ng mga pagariyakan si iku agama Islam sabab sa giyang kutuwa aya kalilid ayan dida si erakatan wa mga Muslim sa giyang kaiya masatano na mafifit na si iku dunia. Pagusayin tanu agiyang kutuwa karata iyan. Paman nagyang kutuwa karata o kibubulog utaw sa giyang kutuwa bubaya iyan si iku dunia. Nagupagusayin tanu paman na tunay bulong iyan. Paman na giyang kutuwa kailangan din na matagus iko mga pamikirang tanwa kurang bisa giyang kutuwa tanto din na paman na di mapi agiyang kutuwa paman na ayabu galbak utaw ayabu abubaya utaw na si iko dunia dadabaw nakapagagama. Nabatian tanudan agiyang kaiya hadith. Atigan an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'isa 'abdu dinari wad dirham wal qatifata wal khamisah in u'tiya radiya wa illam yu'ta lam yarda. Yang kana nabiyatan wa hadith na paranan si iku mga tao atalibud dunia. Paman na ayabu pananamaranian na sudunia. Ayabu kebebayaan yan na sudunia. Tanto din na kumia sendud si iko dinian dikasukata si iko dunia iyan. Wala yuridul akhirah natawa dinian kebebayaan nagyang koto alungan amawri. Nagina ni kadaklan. Paman yan na mga tao kemasaan tanusiran. Ayabu paman na kapipi aginawairan kasusuatiran na para si iku dunia. Ugaid na giyang kutua para si iku alungan amawri nadiran kebebayaan. Anto na ituus yan na ketuus kepaman na aya dalil aya karina nagyang kutua disiran na perumasay si iku para ku alungan niran na mauri. So mga ulama na tiga na wa inna ma hammuhu dunya. Gyang kutua mga tao na aya bua paman na pananamaraniran aya matatagus sa pamikiraniran nagyang kuto paman na kakuairan si iku dunia. Nagyang kuto mga galba ka makapantag si ikwaga manadinya na pag-importante yan. Yang kuto ataw
na upama ko kabgan. Udi na makuan yan nagyang kutu pananamaran yan si iku dunia. Paman na masaksis kanian sa giyang kutu mga galabakian. Giyang kutu kasukatan yan si iku dunia. Makalaon ni paman na makalaag yung kutu kesukat yan si iku dunia. Radiya anillah na paman na masusuat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kagimya kakuha si iku paman na mga pangalimuan si iku dunia. Nagyuto'y kasusuat yan. Paman na masuat si iku Allah, nagumasuat si iku mga tao. Ugaid, na may kagyong kutu pananabnaran yan na din yan makuha. Piliyor, fa innahu yaskhutu anillah. Nagyang kutu lagi dutu tao na kerarangitan yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na din yan ikesuat agyang kutu qadr wallahu subhanahu wa ta'ala. Wa yaskhutu ala nas, nagukerarangitan yan su mga tao. Paman na agyang kutu pananamaran yan na upunad na mga tao miya ka alangon aya penubaad na sabab paman na Gyan ko tuwa kebebayan yan si iku dunia nagyuto'y sabab adan yan no nakakuan na kerarangitan yan sa mga tao. Nagyuto at tigo mga ulama aya agaman yan. Gyuto lagi dutua manusia na aya ko na agaman yan na gyan ko tuwa dara himuhu. Gyan ko tuwa paman na tamuk. Gyan ko tuwa pirak. Nagyuto ko ni agaman yan. Yakutu hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitru yana ta'isa abdu dinari wad dirham. Na ayaku na ma'na uto nagyang kutu miya binasa. Ta'isa miya binasa. Agyang kutu ataw miki pangunguripan. Kau to ay mananian na miki pangunguripan si iku tamukian. Yang kutu pirakian. Na pederu penagiang kutua al-qatifati wal khamisa giang kutua tawa mabubaya sa pagigimu. Kena bebugiang kutua tamuk. Kena bebugiang kutua perak. Kaapi agiang kutua paman na mga pipi anditarn. Udina mapia paman na igagama. Sagiang kaya masatanu imanto. Nana igira amya kapamas agyang kutua tao sa mala iarga anditarn. Yang kutua paman na kira utun sa 5,000, 7,000, 10,000. So mga bain na lagi dagyang kutua paman na kebebayaran sa agyang kutua mga beg amyang makalalay arga. Na ino tu pembetui, udi na ino tu kealoy, agyang kutua tawa lagi dutu ay kasusuat yan na sutamuk yan, supirakian. Agugyang kutua mga lay arga mga pagigimun yan. Sammahu abdun na miki pangunguripan. Liannahu allaka kalbuhu biha nakagigyang kutua lagi dutu ataw. Na ini kunikian puso yan sa gyang kutu paman na bubaya yan sa gyang kutua tamuk. Na ayam yaula-ula na gyang kutu lagid uban niyan miya baloy katuhanan niyan nagyang kutua tamukian. Fasara musta'badan laha na miya baloy nagyang kutua tao aayan niyan di masuat nagyang kutu o budi na miya ki pangunguripan sa gyang kutua tamukian. Namadakalanan. Ay manan niyan na sabab sa gyang kutua bubaya iyan din niyan di kapanimu si iku mga pipias iku dunia. Kalilipatan niya suagaman niya ng Islam. Kalilipatan niya nagyang kutua mga galbek mala ibalas. Kapaman na si ibu ku dunia. Na miya pangunguri penagyang kutua tamukian. Paman nagkagigyang kutua ng napsu na dipteman mga pagarya. Gitenudan tano. Ino man kailangan na makainang atano. Ino kailangan na makapamimikiran tano pia-pia. Kagyang kutua di teman nagyang kutua bubaya tanu si iku dunia. Madakala mga tao kenegtan history. Apaman na kialaan sira din ku dunia ugay na day rambu uto kasanai. Lagi diyan na so Firaun, kaya dutuan niya na dunia lango nakabaya iyan na kekuan yan ugay na antunay kaya pusanon.
nadas kanian din makataubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala miya baliw sa kaniya na tawa paman na mauungkir yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Madakal paman na sumanga deto kemasaan tano o di na sumanga laitamok adairan din mapikir agiang kutu alungan iran na mauri na ayak ya pusang kiran nagiang kutu adasiran maka pamangani sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ni alui penuh Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiang kutu akap penuh tulaw no Abu Hurairah. Atigena la yazalu qalbul kabiri syaban fi ithnataini min hubbi dunya wa tulil amal. Antu na iman agiang kaya katru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigena mamiminti na tigena agiang kutu udina matatagu sa agiang kutu puso agiang kutu amia katua. Agiang kutu amia makatua din. Menira utaide diran sa 40 ragun, 50 ragun, 60 ragun. Manguda agiang kutu puso iyan sa agiang kutu dua. Pamana miya katua ugi na so puso iyan na mala peninenga. Maka uumana, mala inapso, mala ibubaya si iku dunia. Anto nagiang kutu paman na dua pituru Nabi Tanwa Muhammad na tiga na fi hubbi dunia. Paganayro nagiang kutu bubaya si iku dunia. Api apan miyalokas nagiang kutu puso iyan na mala penibubaya si iku dunia. Ikadua na watulil amal, giang kutua kala ipangarap. Paman na giang kutua berang-berang edina kabaya iyan, apiya umiyalokas, natiga na manaya, upama kumakuwa kanaya, upama kumatemuka kanaya, upama kumapagigimuwa kanai. Naginan, paman na kailangan mga pagarian na makapamimikiran tanu piya-piya sa giang kaya kibabatu getanu si iku dunia. Ad nakaturo mga Arab, Atigira na ata'tu matami'i fasta'badatni walau anni kani'tu lakuntu hurran. Ay man naging ay katero umangawangan si kung mga Arab natigyan na piangunutan na kanda nagyang kutua napsuhaw akan. Agyang kutua paman na kalain nga. Fasta'badatni na miya pangunguri panakunian. Ayakan na miya suat agyang kutua bubay akan si iku dunia. Upama buat tigin ko miya baluya ko mangingin sukuro sa agyang kutu limurakan wallahu subhanahu wa ta'ala na miya baluya ko atawa makadadaya. Da mapipikirakan, di sumasakit tauluakan, makadadaya si iku dunia. Ginan itinudan tano. So Imam Syafi'i adna kataruyan na tigyan na upama ko matagur ka agyang kutu paman na kasusuat si iku may tumala paman na rizki wallahu subhanahu wa ta'ala anta wa maliku dunia sawana melagid kanu manawiyang kutu akan dedatuan yang sudunia. Ayaman na pikir tanu nagyang kutu paman na mabaluy tanu mga tawa mangingin sukur si iku mga takdir mga gyang kutu mga takdir wallahu subhanahu wa ta'ala mga ukuran ay inibigay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. So atigil sutawa ayabu mapipikirian na giyang kutua makapantag ku dunia. O pamaku makakuwaon, makuha niya na giyang kutua mapipikirian miyak kadakadakal ang mga tao. Paman na titu niyan din ako pananamara na giyang kutua kakuhaan niyan si iko mga syay matatago si iko dunia na upamatigyan ako makuha niyan. Radya na masuat. Nagugyang kutu ang bebantu-bantu gunian din su Allah subhanahu wa ta'ala. Uga idat tigu mga ulama na amay kadinian utumakwa. Agyang kutu pananamaranian. Diyon ibagay wallahu subhanahu wa ta'ala na kerarangitan agyang kutu ataw. Wayagbabu. Paman na kerarangitan agyang kutu ataw. Na ayak ya pakai beratian na lagi dukatru Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga munafikin. Adna katru Allah para si iku mga munafikin na mi'alu niya sa suratu At-Taubah. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala wa minhum man yalmizuka fis sadaqat fa in u'tu minha radu wa illam yu'taw minha idahum yaskhatun. Padakiran na tigu Allah subhanahu wa ta'ala hay Muhammad agyang kutua mga tao. Asuma-suma ng kairan sa agyang kutua ketimu asadakah.
amay kakabagan siranon, makambagian siran sa giyang kutuwa sadaka amyati mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radu na masuat siran. Kaya bagan siran. Wa illam yu'taw na amay ka di siranon makakuha, di siranon makambagian sa giyang kutuwa sadaka na gani-ganin siran na tigwallahu subhanahu wa ta'ala. Naman utudiran kesabar paman nagiyang kutuwa dakiranon nakabagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kesabapan ito sa giyang kutuwa rarangita giyang kutuwa mga munafik. Tigo mga ulama giyang kutuwa lagi dutua mga tao na aya kasusuatiran agu aya kap kerarangitikiran muta'allikum bil mal na para sa giyang kutuwa tamok amatatagu si iku dunia. So tawag giyang kutuwa aya kasusuatian agu aya kap kerarangitiron na sa giyang kutuwa tamok hada munafikun nagyang kutuwa lagi dutua tao na munafik atigo mga ulama. Wa abdud dinari wa abdud darahim nagyang kutuwa lagi dutua tao na miya pangunguri nagyang kutuwa tamukian miya pangunguri nagyang kutu perakian. Sa lagi nagyang kutuwa kaya teron wallahu subhanahu wa ta'ala walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluh وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala ayaman nagyang kaya ayat at tigyan na upama kumataan asiran na mini kasuatiran nagyang kutuwa ini bagay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala agususuguiya na su Muhammad. وقالوا نترؤ نيران حسبنا الله atigiran na kaangkusang kami wallahu subhanahu wa ta'ala agubugang kami niyan sa giyang kutuwa kakayaan niyan. Apaman nagyang kutuwa kapagagaga wallahu subhanahu wa ta'ala bugan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga rizki niyan. Agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagumataan na sa kami na si kami din pangangarapan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina sa mga tawa masusuat. Si iku paman na mga ukuran wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ka na natigyan na ayat na matatagusan na giyang kutu kaya pakarata wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutu bubaya o di na dikakunsaran paman na napsu sa giyang kutu dunia. Agu sumanusia na kailangan na di kebalo yagyang kutuwa kasusuatian agu gyang kutuwa rarangitian na makapantagbu si iku dunia kaya mas mapia si iku tao na baluini na gyang kutuwa sukap kerarangitiron nagu gyang kutuwa kasusuatian na para si iku agamanian agu para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So atigil so tawa makapagikhlas paman na tawa mangingin sukur na amay ka makuanian o di na makambagian si iku say si iku dunia akadahu na kuanian. Na upamapmang kung yun makambagian fa innahu yakul na ayat tigil na teruanian. Kata pamangandura katano o wagamatan wagama Islam wanto na isuan kaigiradang ka makuagian kutuwa mapipikir ka. Napteron tano ko nagyang kutuwa hasbi Allah sayu'tini Allahu min fadlihi paman na angkusang kami wallahu paman na kiyatang kaan na paman na matatagur kami agyang kutuwa paratiya si iku Allah agugyang kutuwa yamanan yan na mga limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay lagi din natigin na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumasan yan na igira din yan bagi-bagi na gyang kutuwa mga tamok amiyat tabaniran o din amiyat timuiran na mga Muslim. Na pembaganian nagyang kutuwa mga tawa malubay paratiya. Kauto aya pekalaan yan sa bagian nagyang kutuwa mga tao malubay paratiya. Wa yata'allaful munafikin. Nagyang kutuwa pelayaman yan sa mga munafikin na pembaganian siran nagupekalaan yang kiran. Uga idatigyan na sa mga pipiyas iku mga sahaba radhiyallahu anhum na diniyan siran paman na pakapbagian sa giyang kutuwa tamok.
Ino to mga pagariya kagi su mga sahaba na kiatang ang kira nagyang kuto matatagu kira nagyang kuto agama Iran. Aginan suparatya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agu katawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata nasiran na kanabasiran na kerarangiti. Sagyang kuto adira nakapakam bagian sabab sagyang kuto kapapadalam kira nagyang kuto paratya si iku Allah. Pangingin benar nira nagyang kuto Al-Quran. Pangingin benar nira nagyang kuto kapagagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Agu pangingin benar nira nagyang kuto karat agyang kuto nafsu hawa si iku dunia. Akatawan nira nagyang kaya dunia na di manari pageti saya su manusia. Yang kaya dunia na miyaka itu ino to mga pagariya na kagi adna tama na iyan na adna kapusan iyan. Kena bagyang kuto kapagintaw sa alungan amori adna pun aniyan na dead na banyan paman na tama na. Suati ko mga ulama, agyang kuto malubay iparatyas ikumasaw Rasulullah siran su mga munafikin. Fa inna rasula yukhsha alaihim min al-intikasi fayu'tihim ta'allufan lahum. Nasukun sunabitan wa Muhammad na ipkawanian siran. Ubasiran bekelid. Udi na kumasuy sa agyang kuto agamairan. Nagyutoy sabab apembaganian siran agu pekalan yang kira nagyang kuto bagianiran. Ta'allufan lahum kagyang kuto ay paman na agyang kuto pelayaman siran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat 3 na kailangan si iku mga manusia nagyang kuto adinian isusumpat aginawa niyan si iku dunyabu. Kauto. Paman na kanabatan mga pagariya pekarata agyang kaya paman na akadu dunia ugaid na paman na ano suagama. Ano sudikang galabakas si iku agam. Ano su mga suguan unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay aditano saya diterun nagyang kuto mga tawa mini swaswa sira na ku dunia na ded nakapagagama. Miada kiran su sambayang, miada kiran su puasa, miada kiran su zakat, miada kiran nagyang kuto haj, miada kiran nagyang kuto adika PPN si ku mga Muslim. Diran PPN su mga wataylo, diran PPN su mga belo, yang kuto malubay si ku mga Muslim na diran tebangan. Aya buar kiran na penim uniran din su tamuk amata tagu sa iku dunia. Yang kuta su mga manusia, su mga ulama na tigiran na yang kuta manusia na uban yan sumpat na ginawa niyan sa iku dunia. Mabaluy sa kaniyan surarangit yan nagusuka susuat yan na para bu sa iku dunia. Wa inna ma yu'alliku nafsuhu billah na ayat tigian aswaan yan nagyang kutuwa isumpat yan na puso yan ginawa niyan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Upama kung makakuwas kanyan sa giyang kutuwa mga tamok sa iku dunia halalakya pakaukitian na diyo na matembeng. Ako aniyan utuwa paman na giyang kutuwa kaya kuan yan sa giyang kutuwa tamok halal na isupurtan yan utu sa giyang kutuwa din yan di kang galabakasi iku mga suguan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu man mga pagariya. Paman yan na aya di tanu di kasusukat o di nakapku tanu sa giyang kutuwa mga halal na antanu misuporta. Paman na baluin tanu wakasangkapan sa giyang kutuwa di tanu di kasuaswata si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagi sukadakalan si iku mga manusia na giyang kutuwa paman na misusukat, mikuyagan, ugay na piya kalipatan niya pamanagiyang kutuwa kapagagaman niya na kurang ito mga pagariya. Uway bulungan tanu aki ang mga ginawa tanu. Mamimikiran tanu sa mapiya. Uway. Paman na giyang kutuba ay pinakamapya na giyang kutuwa may kapaluto tanu minibayan tanu si iku dunia na magawaan tanu sa dunia na malaam ya pasad tanu mapya mapaluto tanu sa giyang kutuwa masa akapakaw matanu sa alungan amawri. O pamap mga tigo mga ulama, giyang kutuwa titua mu'min na mangingin sukur na diskan yan makakuha kusay si iku dunia, fa innahu yakfihi dinuhu na kiyasukudan na giyang kutuwa agama niya na ayan na miyakuha kagiginan ni pinakamalay arga amatatago si iku dunia. Aswagama. Kanababuman ari mga pagariyami ayam mapia si iku dunia na tamuk di aya pinakamapia amatatago si iku dunia na su agama Islam. Yang kutuwa kabaluin ka Muslim mu'min na gyuti pinakamapia. Au yang kutuwa din na nikatawakal si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagina natigu mga ulama imbidaan nagyang kutuwa mga tao bay na ahli dunia wa ahli din su mga tao apaman na
aya bebayayan na para sa iku dunia, aya buah kasusuatian na para sa iku dunia, agugyan ko to mga tao aya paman na kaya bebayan iran na agama iran na Islam. Nagina natigo mga ulama mi alitano mi pamagusaytano na at tahdir na inang kaanan warninganan sa iku mga tao a inisumpatira nagyang kuto mga puso iran sa iku dunia agu mga tawa mala inapsuhawa. Gina ng mga pagariya, paman na kiyaw sayo no mga ulama tanong sa giyang kuto karata agiyang kuto kala inapsu sang kaya dunia. Balasan tanu Allah sama da kalamapya. Panganin ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala makwatan wag yang kaya mapya sa giyang kaya alungan na dimat pakambarakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga umur tano tariman wallah sa mga panganitano siyapan tano niyan rilan tano niya langon tanod na mga Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.